Nagawat og cellphone og sigarilyo magigala sulos usa ka tindahan. Nadakpan. Mirisi. Nadakbayan sa Naga mga kaigsunan. Detalye sa report sa Aeronato kini pinagi sa pagpamatay ni katrupang June 14. Live report. Yes, katropang Jerry, no, nasikop sa kapulisan sa Dakbayan sa Naga kining usa ka lalaki ni nga gitumbok nga nangawat ning cellphone, mi ransak ning usa ka tindahan, gisakiyo ang cellphone ingon man kining mga tinda nga mga sigarilyo nadakpan sa kapulisan sa Dakbayan sa Naga alas 8:50 ni sa buntag dito sa barangay Maghaway, Dakbayan sa Talisay. Kini nadakpan giilang si Jemmy Henry Bunghanoy Bacalso alias Jim ug alias Bakang, 24 anyos solitaho, way trabaho residente sa Purok Seaside 2B, Barangay Langtad, City of Naga. Gipatuman sa mga otoridad ng warrant of arrest nga gi-issue ni Honorable Judge Fred Ritchie Navarro sa Municipal Trial Court in City sa Dakbayan sa Naga alang sa kasong robbery with the use of force upon things nga doon piyansa nga gitakda nga 36,000 pesos. Nasairan nga sa background ini ka suspect giingong niadtong Setyembre 2025 kining suspect misulod kini sa katinahan nga nahimutang sa hilit nga dapit sa Dakbayan sa Naga o gikawat matod pa kining usa ka cellphone og nagkadaiyang sigarilyo nga way pagtugot niini katag-iya. Gituhuan usab sa kapulisan nga kining suspect nalambigit usab ni sa lain nga kaso pa nga pagpangawat nga gisang at kaniadtong Marso 2025. Gitanggong na ni karon ang suspect sa custodial facility og gihuwat na lang nga i-turn over ngadto sa nag-issue nga korte. Mga katropa, ayo galimot pagtumarog Santon Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June 14, XFM News. XFM Report.